Mga kapuso, ito yung classic example ng mga Bisaya matitigas ang ulo dahil isang barangay captain dito sa Cebu inisyuhan ng Shukos order ng DILG matapos lumabag ang mga konstituente nito sa mass gathering. Ibiro mo naman, nagsagawa ng fiesta celebration na walang social distancing. Si Alan Domingo ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak, nakatutok. Kini ang video nga kuha sa concerned citizen diin makita ang mga tao nga naglipay-lipay. Madungog pa ang uban nga maingon nga why social distancing ug wa usay mga face mask. Na usay mga nagdikit-dikit silang selfie. Kuha kini atol sa kapistahan sa Lopez, Barangay Calamba sa Cebu City. Nakaabot na sa Cebu City Police Office ang panghitabo ug giimbestigahan na nila kini. Mato ni Police Colonel Cedric Earl Tamayo, OIC sa Cebu City Police Office nga nailhan na nila ang mga tao nga nalampigit nini. Niadtong Sabado lang usa ka Kalapasan usab ang nahitabo sa alumnos Barangay Basak San Nicolas dihang nagpasinulog dance sa fiesta sa dapit. 14 ka mga tao ang giimbestigahan o gikinakdang pasakahan og kaso. Apil na ang Barangay Kapitan kinsa miingon nga lahi ang gipananghid kaniya sa organizer ug walay labot ang sinulog. Sa ato, sa military or sa police, they have this command responsibility. So that barangay captain has this barangay responsibility. That's why we are filing both criminal and administrative case through the DILG. Samtang nagpadayon ang hugot nga pagpantay sa kapulisan sa madapit sa syudad. Gipakatap sa mga otoridad ang matang kinigira isip pagpahimangno sa katawhan. Ang masakop sa Special Action Force ang nangunay usab sa pagmonitor sa kalihukan sa mga tao. Nahisama sa tago-tago o hide and seek ang sitwasyon sa mga tao sa dakbayan sa Sugbo. Kung dunay pulis, mutago. Apan kung wala na, mugawas ug ang uban magpabadlong. Kini ang hagit sa mga otoridad. Sanglit limitado usab ang ilahang gidaghanon sa pagpatuman sa quarantine protocol. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.